Sa kinabuhi, di mawa ang mga problema. Matod pa gani suban nga natawtan ning kalibutan nga gikaluhaan o mga lain-lain ng mga problema. Pero way ihatag ang Ginoo kanato nga problema nga di nato kayang sulbaron. Mo na mga igsuon nga isalig lang nato kaniya ang tanan. Mayong adlaw kaninyong tanan ug kini na sa inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe ug karong adlaw lain na sad nga istorya ang ato ang tagaan ug kinabuhi diri sa ato ang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Istorya kini nga pinada sa usa sa ato ang YouTube subscribers nga si Adele. Kung unsa may unod aning istorya, hutdan ninyo og humanan ninyo og paminaw ang atong istorya karon tuod. Pero sa dili pa, ay mo kalimot sa pag-subscribe sa to ang YouTube channel ug i-click na lang pud ang notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. Sa mga nangita sa mga daan atong mga istorya, i-check sa ninyo ang pikas na to YouTube channel ang Katabi with Ate Gems. Subscribe and click the notification button. O kung ginaasa mo nga mapada sa inyong kagalingong istorya, ipada ka na sa papajoesuperb@gmail.com or i-check na lang ninyo ang video description para makita ninyo og tarong ang ato ang email ad. So dito maglangay o ganiya na ang istorya ni Adele diri lang sa atong YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Oh, dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, mayong adlaw kanimo ilabi na sa tanan nga nagapaminaw sa imuhang mga nagkalain-lain nga mga suwat tampo nga imong paggabasahon sa imong YouTube channel. Usa ako sa nagsubaybay kanimo sukad pa atong naapa ka sa radyo. Well, actually napa ko sa radyo. Ug karon naa na desag ka sa YouTube, mas nalipay kog dako kay masayon ang pagpaminaw. Tawagan lang ko sa pangan nga Adele, 27 anyos ug nagpuyo sa Katigbian, Bohol. Honestly, Papa Joe, di ko anad mag-narrate o kaagi. I don't know where to start, but I will do my best para man-narrate og tarong ang akong story. And I hope nga basahon nimo ni Papa Joe, kay daghan mi nga naghuwat ning akong istorya. Gipanganak ko gikan sa pobreng pamilya. 11 as in 11 mi kabuok man nagigsuon ug ako ang ikatulo. 9 mi ka babae ug 5 ang mga lalaki. Matawag mi og isang kahig, isang tuka. Kay nga kung papa, way permanenteng trabaho kay usa siya kahubakon. Ang trabaho sa kung papa ug mama kay mamagol ug mangahoy. Usahay, mangubra like mananom ug humay dayon sila rasad ang mag-harvest inig kahinog. Unya kami nga mga anak, nila mutabang sa mila og hakot sa mga bagol ug sa mga kahoy paingon sa highway para ibaligya. Bisan pa man sa kagamay sa among mga bukton ug bagtak, wa gyapon namo isapayan ang mga kakapoy ug kabugat nga among gidala. Ang mga bagol among dugmukon sa di pa namo daluhon sa highway para iatang sa mga mamalitay. Kahibawa mong ginikanan unsa kabugat ang bagol nga dinukdok, mabalaka sila. Diri ka namo ug moingon nga gamayaran yung dala ang mga bagol mga anak para di na magsakit inyong liog kay layo para bang kalsada. Tinood gyud nga layo ang kalsada sa mua. Gikan sa mua paingon sa highway mulakaw pa siguro kag mga 500 meters. Mao nay balik-baliko na mugbaktas kung maghakot mi og bagol. Kahoy ug labi na kung muskoy lami. Mao sa gyapon. Baktason ra gyud namo pirmi. Lisod og kapoy labi na og tinguwan. Kay lapo kaayo ang daan, Papa Joe. Makaingon ko nga delikado para namo nga mamagol, labi na kay gagmay pa mi ug wa pa mi buot kaayo atong panahona.
Kay kada mamagol ang akong papa, mukuyog mi nga mga igsuon para mutabang sa mga mahan ug tapok sa mga binuungan. Dili malikayan nga makaukab mi og binuungan nga naay halas o uhipan nga nagluko sa ilawom. Dili nami mahadlok ana kay naanad nami. After na mo mamagol, mutabang mi ni papa ug mama og hakot sa bagol. Masking ginagmay lang among dalhon. Di malikayan nga gutumon kayo mitungod kay wa pa mi pagkaon. Malipay na lang mi og magsaka ang akong papa og butong kay at least masudlan ang among tiyan, maski dili solid nga pagkaon pero makabusog. Konting klase mang eskwela mi bisan pa man og usahay wa mi gikaon. Natoy time nga ni eskwela ko nga wa ko'y pamahaw samtang nag-flag ceremony ni kalitra kog katumba og nakuyapan. Tawagan si ma'am kay nakuyapan si Adel. Siyagit pa sa akong mga classmates. Motong gitabang ko nila Papa Joe. Gidala ko nila sa office o gipakaon dayon o gipainom o ginahini tubig. Nakuyapan ko tungod kay niskwela ko nga way kaon sa pamahaw. Mao nga inigting paniudto muuli ko sa amo kay mamasin nga naay pagkaon aron makakaon ko bisan og lugaw na lang unta. Imagine, wa na gani ko'y pamahaw niadto sa eskwelahan. Magbaklay na pugkog udto para muuli sa mua sa pamasin nga naay pagkaon. Pero inigabot na ako, wala may pagkaon. Mao nga mobalik na pud ko sa eskwelahan nga kutoy ang tiyan. Inigabot na ako sa classroom, luya na kayo og wa na gana sa klase. Usahay, kundi na gyud madala ang akong kagutom kay moadto ko sa kalubihan unya magdalig sa ka sa lubi. Magkuha kog butong unya moy akong kaunon para lang masudlan ang akong tiyan ug aron di makuyapan sa kagutom. Inigbalik na ako sa classroom, abtik-abtik na gamay kay nasudlan naman ang akong tiyan. Sa among classroom, na ako'y classmate nga di gyud na ko makalimtan. Pinaka-bright ug top 1 sa among klase. Siya si Elionel. Adel, din man ka. Nangita ko nimo kay na ako'y gisalin nimo nga baon, ako'y pakaon nimo. Mato pa ni Elionel nako kay halos tanan akong classmate nasayod nga lisod kayo among kahimtang ug bisan og pagkaon. Wala, Papa Joe. Di ara akong baon, Adel, oh. Tagoy dayon na sa imong sinina para di na makita sa itong mga classmate. Padayon pa ni Lionel og dungan sa iyang sekreto nga pagtunol sa salin sa iyang baon. Sige Nel, salamat kayo ani ha. Sige, adto na ako sa likod sa kantin. Adto ko mukaon para di ko makita nila. Tubag ko pa unya nilakaw na ko para patago nga kanon ang baon ni Nel. Namgoy mga classmate nga mga bugal-bugalon og manungog namo kung makita sila nga hatagan kog pagkaon ni Lionel. Ingon ana pirmi ang kahimtang nako sa eskwelahan. Pahirapan gyud pero ni survive ra gihapon. Kung adlaw sa Sabado ug Domingo, mamasura ming manag-igsuon para ibaligya. Kauban namo si Ate Edna nga mao'y leader namo. O sige, pagdana mo sa inyong mga sako kay mangadto na ta. May mo sayo ta para daghang tag-agi. Sugo pa ni Ate Edna namo nga iya mga mangod. Magihay mig bit-bit sa among mga sako unya magsugod ay may uga libod sa mga kabalayan para mamunit og lata o baka mga plastic. Hala, naipagkaon diri sa basurahan o gilabay. Matud pa sa akong mga igsuon. Sige, mahina na ninyo pero ayaw ka na nang nalain ng kulura kay daot na na. Matud pa sa among Ate Edna. Muna makalipay na mong mamasura nga makita og pagkaon sa basurahan nga pwede pang kanon. Malipay kay ko nga makita og chicheria nga sobra sa plastic kay ilugan gyud na namo. Heaven na kayo namo makatilaw na may chicheria bisan og expired pa. Usa ka adlaw niadto samtang naglibod-libod ko pamasura sa mga kabalayan, isud ko ilawom sa kabalay para o kayon lang basurahan. Ug sa kalit lang nitaguktok ang akong ulo. Paghangad ko pa, diay bata sa taas unya gihulgan ko og dakong bato. Mula ko nabatayan nga dihay murag liquid nga niaga sa akong naong. Akong gihikap ug pagtan-aw nako sa akong kamot, puwah. Nagkadugo na ang akong ulo ug naong. Unya gibati di ko pagtuyok sa akong pananaw. Nalipong ko ug hapit ko makuyapi. Pero kining ingon nga mga sitwasyon normal na para namo.
Pagkabawi sa kong pananaw, nadrapon lang ko sa kong dugo, unya nitindog ug nilakaw ug padayon og pamasura. Magapas mami sa oras kay para mabaligya na mamong basura unya malit din mi og bugas ug buwad. Kung naay sobra makapalit mi candy or orange nga tag o candy nga orange nga tag 25 centavos. Kung nami bugas, lugaw na sa mong mama para dugay mahurot. Tagsar kay mi makakaon og nilungag. Usahay na ay gabi nga mga tugmi nga way panihapon. Mga alas 10 sa gabi sugod nagkutoy among tiyan, mao nga nilakaw si Papa og mangita kuno siya og among makaon. Unya paglabay sa pila ka oras, niuli nga huy-huy ang abaga kay wa gyud siya nakadilihin siya og pagkaon. Wala gyud nagpabaylo. Panginoon lang sa mudiyag daghang tubig. Matud pa sa kung Papa namong manag-igsuon. Ini kabuntag sa yumi nga mobangon ug moadto sa kalubihan sa among silingan para mangita og puwak nga lubi. Malipay kami ug makita mig puwak kay mao nay amo ang bahin-bahinon ug kaonon. Nay nag-birthday sunahan mga tuta. Matud pa sa usa ka igsuon nako. Unya wa man ta imbitaha. Tubag ko pa. Ay, bahala na. Naghikay man sila pakanon na po siguro ta nila uy. Balag mga sobra-sobra lang gud. Tubag pa sa kaigsuon nako mao nang adto mi o sa naghikay Papa Joe. Nagbaklay miglayo para moadto sa nag-birthday ug tuod man nalipay kami kay gipakaon mi unya. Gipustan pa mi og plastic para bring house para sa mong mama ug papa. Muna mong buhaton, manghiring, asang hikay unya moatak bisan ug wa mi imbitaha. Nagyoy maluoy og mopakaon namo. Pero napoy uban nga di mi pasudlon ug di pud mi tagdon ug igo rami nga tutukan. Mamauli mi nga way makaon. Walay bring house, pero okay lang. Sa sunod na lang pod nga naihikay basin maswertihan. Ang among ate maoy mag-leader na mo unya siya pod ang magbantay sa among mga manghod nga gagmay pa kaayo. Kay ang among mama mangubra o ang akong papa magbalik-balik sa ospital tungod sa sakit nga hubak. Naabi ang tami mga kaliwat nga naa sa mong duol nga mga arang-arang o kahimtang pero di po sila mutabang namo. Mao nga nagdagko mi nga dunay kahiubos nila. Naay pipila ka kaliwat namo nga mutabang usahay, mao'y among madali-dali og sampit kung atakihon na ang among papa sa iyahang sakit. Makafeel mi kahiubos sa mga igsuon ni Papa nga di gyud mutabang namo ug ang iyang inahan dili gani mo duaw sa akong papa kung ma-hospital. Ang akong mama magsigpay magno namo kada gabi nga di gyud magdumot bisan og pobre mi. Padayon lang kuno may gihapon sa pagbuhat og sakto kay moabot ang adlaw nga mapaboran na pud mi sa panahon. Magpabuhan na lang ko sa Cebu. Matud pa sa mong mama diri namo. Pagkibaw sa akong ate nga magpa-maid si mama sa Cebu ningon siya nga mukuyog siya kay magpa-maid na lang pud kuno siya. Moto nga gibiyaan mi sa kong mama og ate. Gibiyaan nga akong manghod bisan og gamay pa kaayo kay 1-year-old pa lang kapin. Nalipay mi diyang paglabay sa kabuan so kay nakalarga si mama og ate nakapada siya kwarta namo. Sunod nga buwan nagpada na sa balik kada sweldo, magpadagyod siya namo mao nga di na kaayo mi ingana kalisod. Pero paglabay sa pila ka buwan wa na kapadala og kwarta si mama. Wa na po may communication sa kong mama kay nagsalig ra baya mi sa among silingan nga dunay cellphone ug adto mi kontakon o kontakon na mo si mama. Pero among silingan ni larga mong wa na matawagan. Wa na mi kibaw na unsa na among mama ug ate. Si Papa di makapangitag pangwarta kay nagbantay man siya sa akong 1-year-old nga manghod. Purti na lisuran namo, mas nisamot ug kapait ang among kahimtang. Nga niabot yun sa gayon nga one day, one eat na lang mi. Kausa na lang, mangaon sa usa kaadlaw Papa Joe. Dili na lang mi manglihok, sige na lang mi higda kay niwang naman kayo mi. Ug wa na mga umoy tungod sa kagutom. Ang among 1-year-old nga manghod magsigig hilak kada gabi. Kay basin gigutom pud ug nangita sa inahan. Pakano ni Papa og biskwit unya paimnon og tubig, muhilom ra man pud taon ang bata. So gigutom gyud ito. Inig makakaon na mubalik ra pud siya og katulog. Ako mo'y naningkamot nga makapalit og biskwit para sa akong manghod.
Manguha ko katigbi o niya ibaligya sa mong silingan. Sa mga wakila o katigbi, mo na siya gamiton para magbuhat og rosaryuhan. Kung dili tingbunga sa katigbi, moadto ko sa kalubihan sa mong silingan para mangitag puwak nga lubi. Malipay nako og makabaligyag puwak nga balig dapo o Jis kay makapalit na kog biskwit ana sa akong manghod. Usahay sa puto na akong papa og masuko nga wa ko'y dala. Wala na rabay biskwit imong manghod. Pangitag paki dito adil ka. Yung makadakag biskwit kay unsaon lang inihilak ani. Di gyud na mo hilom tibok gabi. Ayog pauli ha kung di ka makadag biskwit. Padung na mo ngit-ngit niya to diyang naglakaw ko paingon sa tindahan og ningon ko nga nang pautanga sa kong biskwit we bayran ako ugma. Matod ko pa sa tindera. Nari kay trabaho nga nakasiguro ka nga mubayad ka ugma. Tubag pa sa mga tindera Papa Joe. Mamasura ko og mamuha ko og lubi. Tubag ko pa. Og di ka kakitag basura, og di ka kitag puwak, unsa may bayad nimo? Insulto pa nga sulti sa tindera sa tindahan Papa Joe o tag-iya. Ako siyang gipasabot nga ang biskwit para sa kong 1-year-old nga manghod nga maghilak kong gabi. Pero wagod siya naluoy. Wa ko pa tanga kay di kuno gyapon ko makabayad. Niadto ko sa among kailang nga silingan og suwayan ako ga panghuwam og 5 pesos lang para lang gyud makapalit ko og biskwit. Pero wag gyud nagpautang nako. Nahadlok na kay ko kay dili ra ba ko papulion sa kong papa og di ko kada og biskwit. Gabi na kaayo pero di ko gusto nga muli mo nga nilingkod lang ko sa daplin sa daan kanaganing daan nga gamay og igor magiyan og tao. Unya gipatung-an sa kalibunan. Diha ko nabuntagi Papa Joe. Pagmata nako, hayag-hayag na kay nisubang na ang adlaw. Ningon ko og nipauli sa amo o nibangon day ko og nipauli sa amo Pero layo pa lang nagatang na si Papa nako. Why da kang sulti gipanglabay sa yuta ang ako mga sinina kay palayason kuno ko niya. Ako ra po kita sa tagsa og punit ang mga sinina nga nagkatag unya gisud nakog cellophane. Dayon nilakaw palayo. Samtang naglakaw ko nga way tumong wa ko'y kasuko sa kong papa nga gipalayas ko. Nakasabot ko niya kay dako kay siya problema. Stress kayo kay way kwarta. Unya napay gamay nga bata. Unya ang among mama wa na nagparamdam. Nagbaktas kog 6 kilometro paingon sa lungsod. Ang akong punteriya mo ang balay so sa kapamilya nga mudawat og working student. Ug tuod man nakaabot ko sa balay sa akong amo. Naluoy siya sa akong kahimtang labi na nga pagkakita sa niya nako nga nagdag cellophane nga dunay sud nga mga sinina nga dili pa gyud mga tarong. Gitihan ko mga short ug sayal sa akong amo para nako'y masuot. Unya pag-abli sa klase iya akong gipadayon og eskwela sa grade 6. Wa ko magdahom. Nga sa panimay sa akong amo dito na ko ma-experience ang mga butang nga wa gyud ako masuwayi niadtong naapa ko sa amoa. Ang akong amo kung pamalitan niya yung mga anak o gamit o mga sinina, apilan po ko og palit. Kung manlakaw sila, manuroy sila sa mall, ila kong dadon. Mo'y first time nga nakasud kog bugnaw nga department store. Unya nakasakay pud og escalator sa unang higayon. Kung mangaon sila sa gawas, ila po kong dadon. Moto nga nakasuway po kog kaon og Jollibee, Papa Joe. Kadadadon ko sa kong amo og pangaon sa Jollibee di malikayan nga magsihog tan-aw sa mga service crew. Mo smile ko og mangandoy nga gusto po ko nga mahimong service crew sa Jollibee pohon. Niabot ang graduation sa elementary ug nagplano pa unta ko nga mapadayon og high school kay wa man ko papawaa sa akong amo. Pero ang akong mama nga nanabaho sa Cebu, ni pauli siya og paghibaw niya nga wa na ko sa amo. Puwerte niya sukua og iyang giaway si Papa. Nganong gipalayas ko. Gikuha ko sa akong mama og dito sa akong amo, moto nga nabalik na pug ko sa amo. Ni-try pa unta kong eskwela sa high school pero di na gyud mada, Papa Joe. Di na nako makaya ang bati nga tinagdan sa akong mga classmate. Nga kuno, di sila ginano paduol nako kay baho kuno kayo ko. Buling ug lagom. Masakitan pud baya ko, Papa Joe, kay nagdalaga nako niadto. Plus lisod gihapon kaayo ang among kahimtang. Mas maayo pag mangita lang kong trabaho para makatabang sa akong mga ginikanan.
Moto nga nagtindera ko sa prutasan. Namaligya ko fruit salad ug buko juice at bang sa usa ka private school sa Tagbilaran. Nakunaw na ko nga muskwila og ALS. Moto nga nibalhin ko lang trabaho. Nagyaya ko og bata. Pero wa dya po nagdugay. Nibalhin na po ko og laing tindahan sa may balilihan. Niya itong igayuna na ko'y uyab nga si Ruel nga taga Gipos, Zamboanga del Sur. Usa ka adlaw niya na niyabo si Ruel sa tindahan ug ningon nga, Adel, madung ko mamalit og ticket kay mo pauli ko sa Zamboanga. Ha? Imo na kong biyaan? Pangutan ko pa. Dili mahimo nga biyaan di kayo dadun ti ka sa amo Adel. Tubag pa ni Ruel. Moto nga gipalitan po ko niya og ticket paingon sa Zamboanga. Di ko makalimot nga date ato May 27, 2015. Muna ang pizza sa paglarga ni Ruel nga way kasayura ng akong pamilya. 16 anyos pa lang ko niya to ug padung mag 17 sa sunod buwan sa June 1, 2015. Doon ay nakabalita nga among kaliwat nga nikuyo kog lalaki. Dali-dali kong giapas sa akong usa ka uyuan o giapas ko sa pier pero pag-abot niya, nibuhi na ang PC o niaginod na ang barko paingon sa Plaridel. Mo nga wa ko nila mapugni. Samtang naglawig ang barko, dito pa ko nihilak og taman tungod sa akong gibating konsensya. Kay wa sa kunuhuna nga muuban. Nakigtaban na ko ang lalaki. Pero ang wa nila may bawi nga mao ni kuyog ko sa kong uyab ug larga kay gusto ra ko maka-experience nga musakay og barko. Pila ra may istorya na abot nami sa Pagadian City sa akong uyab. Nagabang siya usa ka balay nga gamay unya nangitag trabaho. Nadawat ra siya trabaho sa usa ka private hospital. Napauli gyud sa akong live-in ang among sitwasyon sa akong uyab nga si Roel. Pero ang nakanindot lang kay wa gyud ko niya pasagdi. Pinangga kay ko niya, gispoil ko niya, palitan ko niya sa akong mga gusto. Wa ko'y problema sa kaon. Isuroy ko niya kada day off niya. Sa akong tibuok kinabuhi, katubaw kasuway nga gilove, gipangga, gisilbihan sama sa ka Disney Princess Papa Joe. Imagine, kaban kog tubig ni Ruel para pangligo. Siya na pod ang magluto sa among pagkaon. Daran kog prutas. Di na nako matagsa-tagsa maong gibuhat ni Ruel nako. Basta gipakita niya ang dakong pagmahal diri kanako. Paglabay sa katuig na mong live-in na buntis ko. Happy kayo si Ruel ug siya na pod ang nisuggest nga mo pauli mi sa Bohol para formal nga makapananghid sa akong mga ginikanan ug nakadesisyon pod mi nga dito mapuyo para duol ra sa akong pamilya. Pagbalik na mong Bohol, wa na masuko ang akong mga ginikanan. Kugihan kay si Ruel, makamaugid siya manikay sikay para matagan mi sa among mga needs sa iyang mga anak ug ako. Nga usa ka baby boy o sa iyahang anak nga usa ka baby boy. Usa sa gikalipay na magdako kay nahatagan mi og nindot nga balay gikan sa Diocese of Tagbilaran, pinaagi sa employer sa akong bana. Tuig 2021, nakahukom ko nga ipadayon ang akong pag-eskwela og ALS. I was 24 years old diyan nagpa-enroll ko sa ALS, Alternative Learning System. Kisay magdahom nga sa akong pagbalik og eskwela, gihimo kong sinaligan sa akong maestra. Gihimo ko niyang class mayor sa tibok katigbian learners. Ang resulta, nakagraduate ko sa junior high school. Paghuman, nagplano na po ko nga magpa-enroll sa senior high school pero nahadlo ko kay naarab ako'y trauma nga mabuli sa mga normal nga eskwelahan. Mahinumdum ko sa una nga maghila ko permi kay di ko undangan sa ako ang mga classmate. Pero sayop day ko Papa Joe kay lahi na ang ako mga classmate pag eskwela na ko og senior high school. Mga buta na sila nako og girespeto ko nila. Wala na'y mga bullies. Proud ko sa akong kaugalingon nga bisan og na ako'y batang gamay gipadayon nako kung pag-eskwela sa high school. Unya, consistent honor student pagyud ko. Mumata ko og tagalas 2 sa kadlawon para lang magtuon. Dilibod pa ya sayon akong gibuhat kay gidungan nako tanan. Ang pagkainahan, asawa o estudyante. Kapoy gyud pero akong gigwanta kay naka-experience na kong sobrang kalisod sa kinabuhi og di ko gusto nga ma-experience sa akong anak. Ang akong nasuwayan nga kapait niyadtong gamay pa ko.
Ang akong pag-antos nagbunga og kalampusan diyang ni-graduate ko og grade 12. Nilampos ko Papa Joe og malipayon kay ko. Nakinomdom na mo? O pamo niya tong gipalayas ko sa kong papa o niya working student ko sa kapamilya nga maoy ni Dana kong pangaon sa Jollibee? Samtang nagtanaw ko sa mga service crew sa Jollibee, naibog ko silang uniform o nangandoy ko nga unta makasuot po ko nga nga uniform sa service crew. Base na'y makaingon nga nagtanaw karon nga kagamay ra pud sa imong ambisyon mahimo rang service crew. Pero nga naman di ay kay bawo man ko nga anda ko magsugod gyud sa gamay. Mao to Papa Joe nga nang-apply ko pagka service crew sa Jollibee og nadawat. See? Wa gyud na imposible basta mangandoy ka. Unya pagkahuman sa kong kontrata sa Jollibee, gipasud ko sa kumbana sa iyang trabahoan nga usa ka restaurant. Og hangtod karon, di agyapon ko nagtrabaho. Pero nag-istorya mi sa kumbana sa posibilidad nga mularga ko og Taiwan para mo trabaho. Siguro inigbasa ni mo ning akong istorya, Papa John, nagsugod na kog lukat sa akong mga requirements para sa Taiwan. Hinay-hinay lang og lampos sa mga pangandoy, apilan og kugi, paningkamot ug pag-ampo sa Ginoo. Makabot ra nimo ang imong ambisyon. Dini na lang kutob ug daghang salamat, Papa Joe. Imong magtatampo, Adele. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo,
Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwentong